Mag-shopping ta. Pahit na kung yan. Mag-shopping mo ah. Shopping ta. Pila gyati sa inyo ah? 5,000 ako ah. Imo ha? 5,000. Pareha naman ta. 5,000 man tatanan. Kasi parehas ta. Pantay-pantay naman ta. 10,000 man ako ah. 10,000 mo ah? Oh. Dapat pareha ta 5,000 yung tulok. Ako mahimo. Ala, ibalik pa na ako tong Ibalik 5,000. ng 5 eh. Nang 5,000 bahinon to na. Dili kay naa naman sa ko ah. Adi na pwede dapat pantay tang tulok eh. Gani. Kapareha man ta. Dapat si brother yung pangutano na na. Dili pwede oy. Dapat bahinon to na dahil wala na ko'y mahimo kay 10,000 man ang dili lagi. Kapra dapat para ta 5,000 ninyo. Yuli ng 5,000 kundi bahinon na tong tulok. Gamay pamampun mo. Dili. Ano man digagmay di mo dapat kwarta. Ay dili, wala gid kay mahimo jud. Alangan. Wala bahinon to na. Sayang kayo 10,000 og ibalik Wala pa na lagi. 5,000. Abi kay gamay ko, di ko tagaling anak. Ayaw na, mula ko na ko eh. Ikan karon, di na kumapin. Kung anak man galang. Dili pantayan og bahin. Pag mahawa lang pugog apil. Dili pantay og bahin. Mahawa na ko eh. Wala man po yung kabalo nga 5,000 na dahil ilahang nadawat. Alangan ibalik pa na akong 5,000. Sayang kaayo. Akong 10,000, kuhaan pag 5,000. Sao man ako ni? Uy, nas brother, pangutan ang quick, klarohon ako ug unsa ba gyud ni. Asa man kagikan? Ubos, nag-istorya mi sa mga kauban na to. Asa sila? Nilakawan to. Yan, nagkuhan mo, naglingaw-lingaw naman sa akong gihatag nga palipay sa inyo ha. Muna yung problema ron kay man ko kabalo nga 5,000 na imong gihatag sila ha. Misaba po daay ka. Nangutan naman sila. Ingnan ti kang aigsaba, tanawa na ron. Misaba po daay ka. Wala nga nangutan naman sila. Alang mamutbot ko nga kauban man nato to. Ya, unsa ingon nila? Imbis ganahan pa daw tong si Harry, di na lang daw siya. Di na siya mo-apil. Yan siya mapil sa to ang video. Oh, si Jimmy po, danglood to. Kanaw kwarta mga bata, oy. Hala, pasara ko dito. Igna nga adtoon diri karon dayon kana ko iingon sila ha. Layo naman to. Sige, adto dito daga na. Ikaw naram dia. Pagdali ha, pagdali. Uy. Pabalik ka karon dayon dire kay magulat ko dire. Few moments later. Nas brother sa babaw oh. Nood, magod ka. Kasi yung una ng tunlod, ikaw ay, di ba ikaw una ng luod? Natanaw, kasi sala na to ani Ruth. Isunod mapod ka. Luod. Wa ba ka ng luod, di ko man luod. Ato na to. Ha? Ito lang Kasaban na to. ta? Bahala na. Kita? Uy, brother, Unsa man to akong nadunggan nga nang luod man daw mo? Nadunggan akong gibad nga nang luod man daw mong duha. ang luod yun. Nood. Di man panday mo pagkuampod, hatag. Karon, naka-decide mi nga, di na may mampil nimo. Ano man? Salamat sa tanan. Kasayang sa 5,000 ninyong bulan sa kuha. Tamo na lang duwa. Kung panday pa ka mo hatag, tag 10,000 mita ng tulo. Gani. So, di man pantay ni mo hatag, 5,000 man na mo ah. Naka-decide man ni ron nga, muntang jud mi. Di na yun mo mapid. O, di na yung mampil. Salamat sa tanan nimong Pwede gihimo. nga na. Ano man. Naanak man lang galing. Final na jud ng inyo ha. Apay na na jud. Pwede na oy. Kaya lang sir mo ni. Di na mampil. Di man ina, di na mampil. Pag maghagbas ko dito. Kwarta pa mi. Kung ingana man galing, salamat pud sa tanan. Tagaan na lang tamog pahalipay pod. 20,000 ni ha. Salamat pud kay sa tanan. Salamat kay sa tanan. Maadto na ko, kamo na'y bahala diha. Salamat sa tanan. 20,000. Gani. Kung kwarta taron, karong adlaw, ugma na po di pa ka kwarta no. Ay uli na to, nakonsensya man ko eh. Ano man? Uli na to. O sige ikaw. Uli na to brother. Kada bulan natay kwarta pod. Karon na po ning adlaw pod. Tama bitaw ka no. Sige. Brother. Yuli lang namo ni, nasabta na namo ang tanan. Ha? Yuli na namo ni. Nasabta na namo ang tanan. Sorry kayo. Kabalo na dai mi de. Sorry jud kayo. Mubalik na mi. Nasabtan ako ninyo. Oh, mubalik na mi. Interest niyo. Love ko ninyo. Oh, love kayo. Love ko ninyo, seryoso. Oh, love lagi. Di na mo mangluod sunod. Adi naman na. yun. Ili na. Ili na. Dili
na mo mangluod sunod. Di na manood. Promise, di na Di manood. na yun mo mangluod. Di na jud. Na, Jud. Kung di na mo mangluod, inyuhan na ng 20 mil regalo na kasi inyo ha. Sayo mo mata ugma kay mag-shooting ta. Oh, sige. Okay? Okay. Agian ninyo sige ba nga mag-shooting ta ugma. Oh. Wala yun mo mangluod. Di na, Jud. Di na, Di na, Jud. di na. So, ay magsaba ni Gibhart nga 20 mil na pod niyo iyaha 10 mil Ay, ra. sige. Ha? Ay, Okay kayo na. okay, ana. Okay, ay magsaba ha nga 20 mil na inyo iyaha 10 mil ra. Sige. Oh, sige, good. Mira to 20 mil plus Buutan mo dito. plus 5 mil ta 30 mil. Ay sama dito sama.